Hello guys! Good afternoon! Atong kuyugan si mama guys kay manguha siya lalog sa baboy, kapaya. Unsa pa ning uban nga mga kahoy-kahoy sagbot di ay. Na siya diri sa among dol sa among balay guys. Ako ra ang tig video ni mama guys. Tig video rong mama guys, naras mama guys. Giduka ko guys. Wala ayong tulog. Wala man gitanom guys. Lalaki nga kapaya. Di ko ano ni mano? Hilabay itanom. Hilabay ra. Wala ko andre. Way kalabasa. Ngita ko kalabasa guys, wala. Oh, di man mo ayo diri ma. Pero guys, akong dadaw ng sako guys. Ay, pag-ibig. Ako ay magkuyog ni mama guys. Ang hamig. Lalog sa baboy. Dago ng agay. Salang. Ha? Kadago rin. Kanang bunga? Dagmay mas. Ako itigdala guys. Atong ubanan si mama. Agoy, daghanang hakot. Kaning black ants. Kusog kay mamaak guys. Kulay dala. Ako ray magdala ako ani ray. More akong contribution. Magdala sa sako. Dire me do sa balay sa akong igsuon. Muha mereng kamuti nga kakuyamang. Kanang mas mama. Klaro kay guys, ko tulog nang kuan akong eye bags. Nanag ko. Dahang kaayog kuan bunga ang kuan diri guys. Mga tanom sa akong igsuon. Bawal daw ituyok-tuyok. Kay malipong ang mga viewers. Yalay-lay mo pud kayo, wala koy. Tripod. Asa to akong tripod. Kana guys, dahang kayo nagbunga. Ay. Oy, salamat kay nakita lang adlaw guys. Kay gaulan. Mga kuan sa oras sa gaulan gabi ma? Mga kuan alas 2:30 sa kadlawon nya nagulan na pug balik ganihang mga alas 8 ano. Kusog-kusog yun tong ulan guys. Na magulan jud ni the whole year. Noon. Ginoo ray mahibalo guys. Rumaw na ilong ingon-ingon sa mga katigulangon, sa mga katigulangan. Nga basta mo ulan dag-an nyo, muulan daw na mostly sa kwan. Usa ka tuig mos. Okay guys, mora to. Bye.